di bangko ko, pag inom sa antibiotic, nakuhan. Kisaya pa ni mo diyan, Nay? Kahit naman po ko, wali bang sa manas doon, hanggang tuhoy ng tae. Pagtapita sulti. Tambaw na, ahupod mo, ganun antibiotic, do ka buo. May nakakuan. Wala ni ko hilanti, pero agahanggam sa arang kapong kangat-ngat dyan. Lakaw-lakaw, karon kay nagsikog, igit-igit. Tungod siguro sa antibiotic ang giinom dyan. Sikog nga tuksian. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ako na po din Kamsang channel. Kaunday guys. Kanuri mo taga kanang tawag des nanay na istorya siya kanang. Aday jud may makasinabot diha sa pagpa-check up kay dapat dari dito sa namo uban ja kuan wala laging nagdali kay sinanay arang panghilan nata datong panahonan sa nada gidaman sang Floramila des Dr. Molina ja kay des nanay di mo pa-check up o tanin sa nagmahay si jang ano kuno sa nada sila salang kay maazor ginasalang pag doktor. Kaya ang gusto lagi yung kasalang sa patik up, tawag-tawag po siya sa salang yun na. Tama na po alas 11 check up. Hindi ko nung lista. Ito, magani ko. Ngayon talaga mo. Oo. Atun na ko kaupan mo lagi tapos. Awak kita kasi nabot na eh. Kay nakalarga naman kan sa kami alas 10 naman may larga pa doon sa Mabini. Atun na ko kaupan mo lagi tapos. Mano na itong ikaw ang lupa ng kasalang tapos ko na ito pa-check up. Mga diba sa lang? Andam na Grace Mario. Andam lang yung taro niya. Hindi ko mga ikaw lang yung saksa. Dali nga magdinak mo nga doon. Tumagato ko kaya gahang ginantan po kun sa gahang gamsa kang tagkaaso gahang mata di nakakita. Ito, nga ito, mo kapon. Na, lagi na hanggang kalong tambo, oh. Niya tuman niya, kinatuta ko kasabay mundo. Ako yung tawag ni Salang kay hatag ni Puramig Damber. Ba't kay Dainam po yung hatag ni Salang Dres Puro, mang gitawagan. Magpadong namin. Siya mga tapila sa salam. Pagkukuan mo. Kukuha ka ko po rin, di bang ko, pag inom sa antibiotic, nakuhan. Ako gabi pagali ko, pag inom na sa antibiotic, kuan ka nang naisipog ko. Atok siya, sakit ang kanan. Kagas ang kunot sa antibiotic. Naman di pa kamay na para, di bang? Wah, kay sa tambo man siguro ni. Tambo lang mo tina. Kisaya pa ni mo diyan, Nay? Kahit naman po ko, wali bang sa manas doon, hanggang tuhoy ng tae. Pagtapita sulti. Sa tambo na, ahupod mo, ganun antibiotic, do ka buo. May nakakuha. Nagahong, kapig 2,000 kapin. Dr. Bilda po, among sigla, praman ng vitamins. Pagkap 1,350. Ang gato lang hapon. Kung salang kayo na may lamig, kaya na may mga vitamins. So, magyapog hangat na mawa, pa may pag-inom sang tambaw. Kapila pa Pagkakang pag-inom. baba. Alam mo, tadi mga likita kang pikas mata, kayo niabot na rin sakit. Sa Kasi nga, walas mga tambaw. bao. A few moments later. Kamusta day mong tanan? Ja. Gapit day ko sa ahong check up gahapon. Gahapon ba to des? Katiri des naman dito. Wala na ko hilanat, gahang ko hilanat. Wala ko hilanat guys, pero ngatot kaya paghanggams. Kuan, tulog ka klaseng tambaw nga makagawa lagi guys kaya nagdalan may sinanay po na pagaling mo. Diyan ang problema guys sa tigit-tigit sa nakatulong na ang giingad das ni Agi kahang matamurag na hapap lagi sa akin kanipot siguro to na yun si doktor nerve day ko na dari abot apil sa teng mata kondisyon day ko na mo na nga piling ni mo di kakakita tungod sa kangat-ngat ja guys kay ganina lagi murag sukog na kon ko sa ahong iba talaga sa ang gams kay murag karon pa jud ko nakasoy grabe gid sa sakita nga mudagan na sa suo magdi na jud magwantan jud sabayan pa jud katulaging unang gabi sa arang kang gilantan ko dadto ko kay sigan sana dyan ganina gipa picturean ni Imi maghang dari agahaling kanina sa hangipon ang gipicture ang kita no kay
kanang mura man jud siya nihubag ja. Inagkaan na kanang basta kay di ko kakaon og gahi kaan kanunay kanang protein ko. Kay gahi ang kanon guys mo murag masanga pa. Naaday si Zay murag ni ipon sidak no. Naadjing ipon nga ning tubo guys dito sa ang gi kuanan gi paiptan das niya gi kakuan mo sang vlog guys nga nagpa bunot ko og ngipon sa kanang nay sa ito sinsis. Tsaka to bitong dayang ngipon nga gipakuha kay abi na hagmao jud toy nagget-nget nga wa si Zay daet katong last bitaw si Zay pero dito si Zay wisdom tooth katong gipabutangan na og kanang silver na katong isang inibda na ay murag puti nangipon sa siya nagipapicture ni Imi murag mo pa si pagawas nangipon siya nadalaman taga ng kuwari guys ganyan na ni wisdom tooth ni na wa manggalagi ko tubuin siya mong tanaday ko ninyo o kanang pila di ay di wisdom tooth mo tubo na ko apat ba si siya ibaba bagabas kay naopirang gugog kanang wisdom tooth danis ibabaw siya bibig ko upat bagazi mo tubo or duhara kay kaning ubos dani guys so ano ako kasuway na tubo ani wisdom tooth ang nangana nis imbasin wisdom tooth ni zani tubo dani sa ang inid kan kay di laabdo man siguro sa tubo ba pag turak laman nga na kung kaalam kay tubuan ako niko kan to guys arang gazon kangut di jud lalim asos mo og kanang sakit na hana lamang ihilak ay arang mawawaan na basbasan at pinakit magagadi ka kakaakan ako guys kapag ko kaon kaya ko na huwag cake ko isang sakit luto ahan na namang tughungon kay arong makakalang tughungon kaya antibiotic na hindi inom das magututok di bumukaan balag may suwa huwag may suwa kay hapdas magpud sakit mo kay mura lagi siya na infection ng dani nangasama ng mga kilid siguro ni ipon nga matubo lagi siya dyan nangasama na noon siya na niyos doktor da tanaw man siya dahil hapon siya may nga dukik kapag sa kagitag na paingipon kay ganina pa rin buntag na pagkagabi ha dyan giluluglog sa ang kamot pagputbrush na nga kaya nga nung gadungat-ngat man dyan karong buntag pil na hangamurag ning kog akong api murag na dyan ngipon si dyan nga sapaw di siguro niyang giantos pila nakatuwid na di na nakukonsilos ko nun dyan ngipon na di ay pan guys mauli-uli na kung di na ko mag-igit-igit no matunitag-ilan kay ka-x-ray kay basin kung sa dyan ngipon na kuhaan ba ni kay di man matabang aram magkakasakit ka adyo inisig isang dyan guys isura sa alamantaron kay umans ko lang ikakuan kanang ika-video dyan diyan ko sa kwarto kanunay kay di lang ko ganahan magawas-gawas kay alam ka ngit-ngit dyan natubra ko ini ko lang natubra nagabasa po ko kadto sa kanang kuan may tabo lagi namin nagdengan naming nagdengan may kasakit sa sinanay kasakit gyapon malagi ko gidang luramin sa siya liana o kapag kagawas pareha may gibating nanay naglibang-libang po sa nanay jaga ko nun guys kay bawa ko kanang mag-inom tag antibiotics mag-kuan dyan mag-libiin dyan ako kadlong dako magtukog CR dyan lisod po dog diin na itong antibiotic na gihatag kay kanang kasi di pa tamaado lagi din natin na gitang antibiotic hapdas sa pidyan, hapdas sa kuto-kuto murag pirmi kang gutom kitas kaadyo gihatag ni doktor sa lang nga kan guys pero guys ang katungahang sakit nga mudagan dari sa ang mata nga arang ka ang mata murag mahap na gazay nga tungod siguro tus kanget nga ang kuan din ni doktor do nerve day kuno to kanidi ko natang danis gums na day kuno tay nerve padunggar sa atong o connection ko lupod sa mata mo tong gibati day sa doktor ko kay kundi na kita dya sigmazo na ko dani ako kahibao agahangipon ka agahang dari gams gay katuhang kon halaging gipicturean ni papicturean ng im ang na puti naglibog ko unsa na basin og kanang wisdom tooth na ning tubo kay wa ba ko tubay wisdom tooth daris ubos mo tanan ako ninso sa nakahibao
pila day wisdom tubo na to. Tupat bagazid or duhara. Kay kas apa jud ko nakasuway katong giopera lagi kaning ibabaw na dani sa kaning nga side. Ibabaw ra kanang giopera. Kanang 2014 pa. 14 ba to 15 basta si Pulorami nagkusog na ditong panahon na. Ja guys karon ay hanggi kaning ang gipabunod dari sa ang last nga ngipon. Ja. Di pa dugay po nagipaibot sa tong buwan na. Kapag 1 year da sa census. So sa mong kita man kamusang vlog tong niaging ang gipakuha tong ang ngipon nga gibutangan og silver. Ja. Okay na ako. Kada usang istorya mo pangazid mo ngut-ngut ja. Mo naman ang buhat dari guys, maghigsig daan ja. Buntutan ko kazuhan mang ihilak. Kung muhilak ka mawa umpid ja. Ang gilam-hilam murag kuan kanang naingipon niya ning tubo sa katong ang ipabunutan na gidas dinti sa barbakag ang sagad sing nay pasanggan sa. Kundi guys, wako kadyo ka lakaw-lakaw karon kay nagsikog igit-igit. Tungod siguro sa antibiotic ang giinom dya. Siguro nga dugsian. Ang sinaran dya. Kundi guys, ahang tambaw tulo ka klase ito na no. Kasi ang tambaw na ay para sinat-sinat na ay antibiotic dya. Dya guys, manguha da ekonomi ko anon sa imimang pakuhaan guys kay mo na bayon uwan. Manguha na may niingan dadto niingan sa comment sa ahang vlog das ni aging nga manghimaghat kun ko kay katong pa hang naging vlog nagwara sa lipo ko Marjorie kay ko magtuo lagi guys og nga na naglipod sa kabugat na jud na sa kaya ato ang lagi palakaw kay limbasag lipo ko kalakaw na lagi kay size man ang so sa pabareg kay dugay-dugay na pagkuha na ka kun isang pabareg di na dizit guys ana nagadzang bagata di na bo nagbagat pa sa naha di na jud kayan sal maglipugas kay baan po ko mabuhian mga buwa ka sa pagkamuog ma gusto ko raga ng pangsug kaya araman dahil git sa bagatan na matang ipabalik og lingkod kay gara-gara lagi ko lakaw basin ma kapangsug wa gajud guys di na jud kaya siya magan sana magajud na di na kaya kay ato ko pagkakaman lagi ning hilantan ko ato lagi pagpangsug na ho ja ako pa baso lang kaugalingon kay ako pa gara-gara sa kaya among plano to mag-zumba man tami mag-exercise man minja hindi pa bareg para man ding bagata hindi ka mo hada may magat kuno kanang sarap to lipanti ah